Karon guys, tudloan ta mo unsaon pag palingin sa tanom, kanang mga landscape nga giunsa pagpalingin ng tanom, unsay teknik ana para malingin ang tanom. Kay naa may bisag unsa kahit imong gunting, hindi ka kay mong cutting, wala ka gyapon. Tudloan ta mo unsaon teknik ana. Karon, duingan lang sa tamo, unsaon pag gagaan ta mo guide. Mo siya tanom. Mo siya tanom katulong kon para makuha ang angle. Ha, imagine tanom na ni siya. Wa pa ni siya nalingin pero mo siya gidakon sa tanom. Ang imong teknik ana, i-cross ra imo, crossan ako ha. Sige ra matarong. Dire na siya wala kay natunga. Ang imong unahon gunting ana, ano nimo guntingon? Dire nga side pa-cross ka, dire kasi babaw sugod. Guntingon nimo dire, padulong dire. Pero kapaana na siya, paana. Padulong pud ubos, ikaw nimo daan. Puman ka gunting dire, dire na sad ka sa adwang. Mana dire, napita kang dire nga side tanan, mana. Dito na po kapadulong pikas, gunting. Gunting na po ka dire. Di ba? Pag gunting nimo, dire dapitan nga kuha na ni siya kani. Namay wala na igo ana, dire na po kadapitan mo gunting, pa-cross. Dire na sad. Padung dire. Murag i-cross sa jud mo tanan bagi ana. Pagka man na lingin na kay nang tanong ana. Karon testingan nato sa gawas. Padlong dire. Iya. Dupos yan no, para madilit kita na sa asram. Paano? Unang nga cross, ito ana, linya. Atbang. Atbang ah. Atbang. Ikat na. Dari ka sud. Ah. Mana dari? Dari. Ito siya ano nga kung ano itong kalendaryo. Magmaman yung dua ba? Yung kalendaryo. Dari. Oh. Ay, terus ah. Hindi, anong gudrigit. Katong kalendaryo ba? Ano yung paglingkod naman? Iinom ng labi. Ambil ang ballpen. Ambil ang ballpen. Mana? Bela. Ni. Check. Kukuha ang lingin. Kasi na makuha ang lingin dito.
ano. Sabta naman ba? Kani. Ari. What? Battery. Diba? Kani siya. Na dira. Paana dira. Da. Kani number 2. Paana dito. Number 3. Padulong tustubangan. Number 4 dito. So mana ni? Mana ari na pud diri. Kani wala na nga igo. Paana na ka? Pero no. Anara para lingin na. Ano? Ang klaro lingin ba? Puspus mo kung di na taas kayo. Ganti. Kaya kanya na ako. Yan, ko ako din. Naman na ako. Lingin na. Na. Meron ka. Simple na kayo. Oh, cross. Kapoy. Cross na guys, cross. Cross na yung ingon guys. Ano? Mura mo siya kalibo guys. Bye guys. See you in our next vlog. Naranig ko guys. Good morning guys. God bless you. God bless us always.